Mga igsuon, maayong gabi kaninyong tanan, and then anianaw sab kita karon sa ato nga pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. And then ang ato nga Ebanghelyo ato ang ibase sa dako nga kasaulugan nga atong pagasaulugon og maoy nga mao ang kapistahan sa Santissima Trinidad. Ug sa ato na sab nga nahibaw-an nga ang Domingo sa Santissima Trinidad mausab ang gigahin nga Basic Ecclesial Community Sunday. So, ang atoa nga ebanghelyo atong pagkutluon gikan sa ebanghelyo ni San Mateo, kapitulo 28, versikulo 16 ngadto sa 20. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ang napulog usa ka tinun-an miadto sa Galilea didto sa bungtod nga paadtuan kanila ni Jesus. Og sa ilang pagkakita kaniya, gisimba nila siya. Bisan tuod may pipila kanila nga nagduha-duha. Miduol si Jesus og miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit og sa yuta. Busa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawan sa tibuok kalibutan ug himuha sila nga akong mga tinun-an. Bunyagi sila sa ngalan sa Mahal, sa Anak, og sa Espiritu Santo. Og tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. O ginumdumi, ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga kaigsuonan sa ako nang gikaingon, ugma pohon, mao ang dako nga kasaulugan sa simbahan, ang Santissima Trinidad. Matud pa sa simbahan, tulo ka persona pero usa ka Ginoo. 3 distinct persons but sharing the same divine nature. Kana God nga dili ba mo gunay may numdum ko ana gagmay pa ta nga ang atong mga katikista kaniadto ang una yung itudlo unsaon pagpanguros ug unya diha sa pagpanguros maingon atong mga katikista sa ngalan sa Amahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Tulo ka persona, usa ka Ginoo. Misteryo, tinuod. Apan giunsa man nato pagkahibalo ang Santissima Trinidad nga usa man kini kadako nga misteryo diha sa Ginoo. Si Kristo nga atong Ginoo mao gyud ang gatudlo kanato niining tulo ka persona ug usa ka Ginoo. Unya kining gitudlo ni Kristo nga mao ang Santissima Trinidad gisuwat usab kini recorded ni sa mga ebanghelista diha sa ebanghelyo. Nga dili lamang nga gi-record, gitun-an gayud kini
sa simbahan. O sa pagtuon sa simbahan, mauna ang simbahan ni come up ug usa ka giingon dogma, doktrina, pagtulun-an sa simbahan, ang Santissima Trinidad. Mao ni nga distinct ang giingon tulo ka persona. Asa man ug unsaon man nato pagkakita ang giingon the distinction sa tulo ka persona. Ginaingon nga ang Amahan maoy creator, magbubuhat sa kalibutan. Dili ginaingon kundili gitudlo nga ang anak maoy mangluluwas. Ang Espiritu Santo maoy nagbalaan, maoy naghatag sa mga pagtulunan. Kining tulo, they are distinct but sharing the same divine nature, one in nature, na mao ang usa ka Ginoo. Mao ni nga nindot sad kaayo sa nga tanan nga atoa pod nga palabman, ang atoa pod nga pamalandong o ang atoang pagtan-aw sa Santissima Trinidad. Matod pa, I'm sure nakadungog na mo niini, very familiar kadtong nahitabo ni San Agustin. Nga kahibaw na gyud ta na unsa ka bright si San Agustin. Nga tungod sa iyang pagka-bright, ganahan siya nga tugkaron gyud ang misteryo sa Santissima Trinidad. Dili ba? Diha to higayon nga naglakat-lakat siya sa daplin sa baybayon. Ugo niya sa iyang paglakat-lakat sa daplin sa baybayon, iyang nakit-an ang usa ka bata nga nagkaot diha sa bus. Niya sa iyang nabantayan, iyang gikabo ang dagat padulong sa iyang gamay nga kinaot gikan sa bus, nga iyang gipangutana ang bata o iyang giingnan dong unsa may imong gibuhat, o mingon ang bata, kita ka ni anang dagat, sir. Ako nang isulod. Ako nang paughon. Ang dagat ug akong isulod, niining akong kinaot nga sa baybayon. Nahinganga si San Agustin, kadakong imposible ni ana. Nga ginaingon, mibarog ang bata, unya gitutukan ang mga mata ni San Agustin, ug unya miingon ang bata, sama ra sad sa imong gustong tugkaron. Nga gusto nimong tugkaron ang misteryo sa Ginoo, ginamit ang imong kaalam o kahibalo. O imposible usab kaayo kanang mahitabo. Kay di nimo matugkad ang misteryo sa Ginoo, ginamit ang imong kaalam o kahibalo. Unya ginaingon nawala ang bata. Kay lagi kuno anghel na nagpakita kang San Agustin aron paghatag og mensahe nga di nimo matugkad ang misteryo sa Ginoo. Unya ginaingon nga si San Agustin iya nga napamalandungan o nakaingon siya, makasabot lamang kita sa iyang mga sinulat.
sa misteryo sa Ginoo dili ginamit ang atong kinaadman, kundili ginamit ang atong kasing-kasing sa ngalan sa pagtuo. Maunang mingon si San Agustin, kung gusto ka nga makasabot sa misteryo sa Santissima Trinidad, dalha ka na diha sa gugma. Ang gugma maoy makatabang kanimo. Ang gugma maoy makahatag nimo katin-awan o pagsabot sa misteryo sa Santissima Trinidad. Matod pa ni San Agustin. Mauna nga nindot sad nga atoa pod nga dalhon diha pod sa atoa pod nga kinabuhi ang Santissima Trinidad sa ngalan sa gugma. Diha sa pagpaambit sa paghigugmaay. Diha sa pagpuyo sa gugma sa atong kinabuhi. Diha sa paghatag sa dakong gugma ngadto sa atong isig katao. Unsa man kaimportante ang Santissima Trinidad, Padre, sa kinabuhi nato isip usa ka Kristiyano. Unsa may kalimbigitan, unsa man ang papel sa Santissima Trinidad sa atoang pagka-Kristiyano. Dako kaayo sa nga tanan. Kay ang Santissima Trinidad mao kini ang pundasyon. Mo na ginaingon sentro sa atoang mga kalihukan ug sa atoang nga pagtuo. Sa mapananglit sa atong pag-ampo. Walay pag-ampo nga dili nato sugdan pagsangpit ang Santissima Trinidad. Dili ba? Kung mag-ampo ta, manguros ta. Ug sa atong pagpanguros, atong sangpiton ang Santissima Trinidad sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo before we'll start our prayer. Kadako. Kung imo sang mabantayan, way pag-ampo. Ang atong pag-ampo, atoa po ng tapuson diha sa pagdaig usab sa Santissima Trinidad. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kaimportante. Bisan gani sa atoa nga mga sakramento, 7 ka sakramento. Ang mga sakramento nanawagan kita sa Santissima Trinidad. Naagayon ka ng I absolve you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Kung panalanginan nato ang pan ug vino sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kung atong blisingan ang mga kaslunon sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Dili pwede nga wala ang Santissima Trinidad bisan sa kasaulugan sa mga sakramento. Dili ba mga kaigsuonan? Kung ato sad nga tan-awon, bisan kita, dili lang kaming mga pari, dili ba? Doon naman sa'y panahon nga muhatag mo o blessing, magpaamin mo,
nga imo inyo sang ampuan ang inyong isig katawo o inyong pamilya, inyong mga apo, mga pag-umangkon, dili ba? Unsahon man ninyo paghatag og blessing. Moingon mo sa ngalan sa akong ngalan. Dili pwede. Sa to pa, pag-ingon nimo manalangin kaninyo ang Dios sa ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Nangayong blessing sa Ginoo diha sa Santissima Trinidad. Importante. Appeal sa atong kinabuhi isip usa ka Kristiyano ang Santissima Trinidad. Bisan gani sa mga panghitabo o mga events nga atong mabasa diha sa Biblia. For example, nahinungdom mo kadto si Kristo gibunyagan sa suba sa Jordan. And then mikunsad ang Espiritu Santo sama og usa ka salampati. And then nahitingog nga nadungog gikan sa ibabaw nga mingon, kini siya ang akong pinalanggang anak. Nahinungdom mo. Bisan ang mga panghitabo nga nasulat sa Biblia, musaysay, musulti, the story of the ascension. Pagsaka sa anak balik sa Mahal o pag-abot sa Espiritu Santo. Ug uban pa, naidaghan. Bauni nga nindot sad kaayo sa nga tanan mga kaigsuonan nga atuasan nga mapamalandungan nga mingon ko kabahin gayud ang Santissima Trinidad sa atuang kinabuhi isip usa ka Kristiyano. Mao ni nga makaingon ta sa atong kaugalingon, ang kinabuhi nato gidiyahan kanunay sa presensya sa Espiritu Santo. O di lang sa Espiritu Santo, kundili sa Santissima Trinidad, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Nindot sad kaayo sa nga tanan nga diapod sa atuang kinabuhi matagaan ta og kalig-on og kadasig na gikan gayon sa Santissima Trinidad. Unya diha pod sa kalig-on og kadasig sa Santissima Trinidad, mao kini ang atoang gamiton. Mao kini ang atoang saligan. Labi na sa panahon nga kita murag bation og kakapoy. Sa panahon nga kita mura og laayan. Sa panahon nga kita mura og kapuyan. Sangpiton ta ang Santissima Trinidad. Aron sa ako nang gikaingon, matagaan kita og matawag na ito kalig-on, kadasig sa ato ang kinabuhi. Nya kaninyo nga matawag na ito og nagka-problema diha sa relasyon sa pamilya. Ang Santissima Trinidad, the relationship, the unity, the oneness sa Santissima Trinidad
is the best example nga mahitabo gyud unta sa pamilya. Modelo in terms of relationships. Dili lang kay modelo makahatag usab og kalig-on sa pamilya kay the source of our energy. So, mga kaigsunan, daghan pa taon taong mapamalandungan, pero ano lang sa takotob. And then, manghinaw kita na ang kasaulugan sa Santissima Trinidad, makahatag ka na ito kalig-on nga kini siya mao ang sentro, ang giya sa atuang pagka-Kristiyano. Dapiton ko kamo sa pagditok og mga pag-ampo sa ato ang mga kaigsuonang mga masakiton. Amo lang itong amahan, panalangin niya mo mga kaigsuonan nga mga masakiton, ayuha silang tagsa-tagsa ka mga balatian o mga sakit, giyahi kanunay ang ilang kinabuhi, tagay kanunay kadasig kalig-on. Apo sa iapis pag-ampo ang mga nagbantay nagatiman kanila. Kining tanan among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga kaigsuonan, anila takutob, magkita na punta sa sunod nga Sabado, alas 6 sa gabi sa ato ang FB account, Archdiocese of Cebu, Catechetical Ministry. Kini si Father Joseph Intig, ang kanunay na nag-uban kaninyo sa ato ang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Dios kanunay na mag-uban o magpanalangin kaninyo tanan.